Giapuran sa City Toda ang mga traffic enforcer nga anaa sa kadalanan o giawhag nga magsulob og face mask kay prone sila nga makahanggap sa hangin nga dili na luwas tungod sa unhealthy air quality sa Metro Cebu. Ani ang report ni Fem Dumabo. Karong adlaw, nabantayan nga halos tanang mga traffic enforcer nga makita sa kadalanan sa Talisay City. Gasulob og face mask, samtang ang uban gabunit. Kinimatod pa mao'y rekomendasyon ni Talisay City Health Officer Dr. Ray Cesar Bautista. Samtang pipila ka mga kawani sa Talisay City Hall, gasulob na usab og face mask bisan anaa sa sud sa buhatan. Subay kini sa gipaybaw sa EMB7 sa nasinating unhealthy air quality sa Metro Cebu. Sa Talisay City Hall compound, makita ang usa sa tulo ka real-time continuous ambient air quality monitoring system alang sa Metro Cebu o ekipo kini sa EMB7 nga maoy musukod sa air quality sa Metro Cebu. Sa karong adlaw, mius-us man ang air quality index gikan sa 177 gahapon ngadto na sa 139 karong adlaw. Gipasabot sa EMB7 nga makonsiderar gihapon kini nga unhealthy alang sa mga sensitive group. If di na to likayan o di ta ma-aware, can eventually end up sa atong mga baga na mga pre-existing may mga problema like ang atong mga hubakon. Ang mga hubakon na to sa makita gani kanang mga dagko, sensitive yung mga gani na sila. Nya kaning atong mga senior citizen, ang atong mga mga gagmayng bata. Mo nang Talisay City ang mugawas. Nadiri dapit sa muang nursery. So, mo nang ni-issue gikog statement para mahibaw ang tao that is the air for Metro Cebu. Ni-request na lang si Doc Bao na ang traffic enforcers, whether inunani ang sitwasyon karon or sa una pa, angay lang yun na magmas sila. Kay daghan mang abog. Gawa sa face mask, gihatagan usab og mga vitamins ang mga traffic enforcer og panahon sa mga oras nga init ang panahon, giawhag silang mupasilong. Once nga doon na sila gipamati silang lawas, mo pahibaw man din sa C4 diri sa atong opisina nga doon na sila gipamati, so amo dayon sila papahawayon. Magpa-check up ta permi get na libre ta ma'am, naatay ongoing yakap program sa PhilHealth nga you can get pre-consultation, pre-medications if needed, and pre-laboratories dito sa atong mga RHUs. Samtang gihangyo ni Konsehal Danny Caballero ang Talisay CDRRMO ug Talisay City Fire nga motabang sa pagpasabot sa mga Talisaynon sa kamahinungdanon sa pagsulob og face mask kun anaa kini sila sa gawa sa ilang mga panimay. Especially katong mga tawo nga wa paghibaw unsay problema nga niabot nato karon, unya hinuon dili ni siya kabalakan but mas maayo yung managang tanaan kaysa maigo na ta. Oba ni Godfrey Relien, Fem Dumabok. Balitang Bisdak.